Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang kinumana kaninyo. Maaraw sa kanimo. Mga igsoon karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni San Buenaventura, obispo o doktor sa simbahan. Atong pangayon ang iyang pangaliya alang sa ato ang tagsa-tagsa kakatuyuan. Oron maandam kita sa pagsaulog ng misa, maghinusol kita karon sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayod ka man, kining alaon, isalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung gipaabot, ipaganaon mo. Kaluyan nato kita sa Dios nga makahagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga sa pagsaulog namo sa adlawng natawhan diha sa langit, ni San Buenaventura, obispo. Mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Kinugi pangayo, pinaagi sa Ginoong Kristo imong anak, nabuhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usab hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikasukan. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala mo ila kanako, mga tao nga nakapasuko kanako. Gisugo ko siya sa pagpanulis ug pagyatak-yatak sa katawan, nga daw lapok sa kadalanan. Apan may dautang laraw ang hari sa Assyria. Maoy tuyo niya ang paglaglag o paghanaw sa daghang kanasuran. Kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot, maoy naghimo niini. Ingon man ang akong kaalam. Giilog ko ang mga nasod o gisakmit ko ang ilang mga katigayunan. Sama sa usa ka torong baka, gilumpag ko ang ilang mga trono o gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan ug ingon sa mga tao nga nanguha sa mga itlog nga gipamiyaan na. Gihipos ko ang tibuok kalibutan ug walay kuyabog dito nga mikapakapa o minganga o mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga naggamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga naggamit niini? Ang lipak ba'y mubunal sa naggunit niini? O ang sungkod ba hinoon ang mualsa sa tao nga nagsungkod niini? Ang Ginoo nga labing gamhanan, magpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas, diha kanila magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium.
Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Dili mo biya sa iyang lungsod. Og nagaingon sila, ang Ginoo dili makakita, ang Dios ni Jacob dili makamatngon. Sabtan ninyo kamong mga walay buot diha sa katawan, ug kamong mga buang anus aman kamong makakaton. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Siya ang naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Siya nga nagatudlo sa kanasuran, dili ba mubadlo? Siya nga naghatag sa mga tao ug kahibalon. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Kay ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod, ni magpasagad sa iyang kabilin. Apan ang panghukom maanaan na usab uban sa katarong, ug ang tanang mga matarong ug kasing-kasing magsunod niini. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo man kaninyo, Manasab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ikaw, Ginoo. Unya sa Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan. Ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Ug kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay Ikaw, ikaw, Kristo. Kristo. Ang garbo, ang pagkamapahitason, mao'y maghatod sa tao ngadto sa iyahang kaalautan. Adunay sugilanon sa usa ka leon na bantog nga the king of the jungle. Sa kaadlaw, nag-power tripping ang leon. Iyahang gipangutana ang mga mananap sa kalasangan. Iyahalang gilatangan ang mga gagmay. Kato mga dagko, iyang gipangutana. Ang unang kabaw, iyang gipangutana, Who is the king of the jungle? Ingon ang kabaw, You are the king of the jungle. Tando-tando ang leon, proud kayo siya. Kaduha, yang gidol ang tigre. Who is the king of the jungle? Mingon ang tigre. Of course, everybody knows you are the king of the jungle. Proud kayo ang leon. Katulo, yang giduol ang elepante. Yang gipangutana, Who is the king of the jungle? Wa mo tingog ang elepante. Kusgan man kayo ng sungos elepante. Likosan niyang liog sa leon, iyahang gituyok-tuyok kalima, gilambo sa kahoy, gipospo sa yuta, gilambog dito sa tubig, o iyang gibutang pagbalik. Bunog ang leon, napiang. O niya,
Hinay-hinay bangon ang leon og niingon, kung wala ka kahibaw sa tubag sa akong pangutana, ay lagkasuko. Ang mapahitason, ang garbo, mao ang maghatod sa tao ngadto sa iyahang kaalautan. Matod pa ni Jesus sa Ebanghelyo kagahapon, pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida, apil ang Capernaum. Nganuman, daghang mga milagro nga nabuhat ang Ginoo ning mga napita, apan wala sila mutuo. Wala sila mudawat sa iyang mensahe. Ang ilahang taas nga pagtan-aw sa ilang kaugalingon, mao'y naghatod sa ilahang kaalautan. Apan karon sa atong ebanghelyo, bisan nasubo si Jesus sa reaksyon nining maong mga lugar sa mga tao ning dapita. Apan karon atong nadungog nga siya nagpasalamat sa Amahan. Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, matud pa niya, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay mao'y may imong gusto ug pagbuot. Ang puno sa kahibalo, ang mga gamhanan, wala mo dawat kang Hesus. Apan ang mga ultimo, ang mga walay kahibalo, ang mga makasasala, mao'y mahinangpon nga midawat sa mensahe ni Hesus. Umao na nga sila ang nabulahan ug sila ang naluwas. Dinhi ato ang makita nga kahimut-an gyud sa Ginoo ang mga mapaubsanon. Ug ikaduha, gipakita usab ni Hesus nga kung dunay kasubo gumikan sa pagsalikway sa mga maalamon, apan mapasalamaton siya tungod sa pagdawat sa mga gagmayng bata, sa mga walay kahibalo sa iyahang mensahe. Yan mo po niya itong makita sa atong kinabuhi. Doon ay mga bati, doon ay mga di mudawat nato, pero doon na po'y mudawat og nahimuot nato. Doon ay mga dili maayong tao sa atong palibot. Apan doon na po'y mga maayong tao nga andam sa pagdawat nato. Sa laktod nga pagkasulti, kung doon ay mga bati sa ato ang kasinatian, di na to kalimtan ang pagtanaw sa mga grasya, magpabilin tang mapasalamaton. Si Jesus nasubo kay naiwa mo dawat niya, pero naa ang pagkamapasalamaton tungod kay naamansay midawat kaniya. Duha ka kinaiya ang kahimutan sa Ginoo ato ang madungog sa atong pagbasa karon, ang pagkamapaubsanon ug ang pagkamapasalamaton. Let us continue striving to be humble and grateful tungod kay ang Ginoo malipay sa taong mapaubsanon ug mapasalamaton. Hinaot pa unto. Magampo kita ngadto sa Dios nga may padayag sa iyang gugma alang sa mga gagmayng kabataan ug sa yanong katawahan. Masaligon sa iyang mahigugmaong pagpangga, moingon kita, langit nung Amahan, panalangini kami. Langit ng Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, muhatag og linaing pagtagad alang sa mga kabus,
Magampo kita sa Ginoo Langit ng Amahan, panalangin kami. nga ang mga nangulo sa gobyerno maminaw sa mga panginahanglan ug mga singgit sa ubos nga mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo Langit ng Amahan, panalangin kami. nga ang mga kabataan makaila sa Dios pinaagi sa atong mga pagpanudlo ug panag-ingnan. Magampo kita sa Ginoo Langit ng Amahan, panalangin panalangin kami. nga ang mga masakiton makakaplag og kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-atiman ug pagtagad kanila nga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo Langit ng Amahan, panalangin kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Langit ng Amahan, panalangin kami. nga ang tanang nangamatay makatagamtam sa tunhayng kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo Langit ng Amahan, panalangin kami. Ginoong Hesukristo, imo ang kaming maalamon ug tabangi kami sa pagsunod kanimo diha sa mapaubsanong paagi nga imong ipakita kanamo. Kinong ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay kasako kanimo tungod sa imong kaayo iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayong away suko sa kaayong away suko. Mga igsoon, pag-ampo kamo, ray akog inyong sakripisyo lawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkaigmay siyang ngalan, alang sa pagkaslanan sa kabot sa Dios sa simbahan. O ginosod ungang maluluyon ang mga gasa nga mong gihalad, dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Buenaventura, hatagi kami sa pasaylo, aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Kinugi pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang agmatarong gayud, magpasalamat kami kanimo karunay og sa tanang dapit. Kayo mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Buenaventura. Sa ingon ay mo kaming gilig-on, pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan, pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Busa, uban sa panon sa mga anghel, mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, o yuta
Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo yung Espiritu aron pagsantos ng mga kasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini linyo nga tanan og kana. Kay kini maong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan magikaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini og alang sa dang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inuna may Ginoong imong simbahan sa buong kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang sambo mga igsoon nga matay. Malaumon mapanhaw sila ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dira silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, nimuha kami ang ayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ni San Binaventura, sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kay lamo ikaw nga daygon, no gamo ikaw himayaon, pinaagi ni sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagadak kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo at anang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero magampo kita samahan tong gamiton ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagkaigunang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matagalaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwa
sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Ang tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami karunay sa salaw, malayo sa rang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Kristo, among mananubos. Ay mo man ang ingharian, kahumong ang himaya, hangtod sa turan. Ginoo nga sa Kristo na ingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sa ibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kay usa, kau nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kami. Kaya pakita ang timaan sa atong paginig sunay, panagdait mo na kayong tanan. Kordero sa Diyos na nagawad sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanamo. Kordero sa Diyos na nagawad sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinitan. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios, karagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay, kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, ug mama. maayo ako. Magampo kita. Uman kami busog sa santos nga pagkalawat. Nagamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panig-ing na ni San Buenaventura. Malingkamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan o paghubad ngito sa buhat sa iyang gitudlo. Kini pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Manalangin kayo ang Diyos nga makagahom sa tanan nga mahan, ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa dadang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Sa Diyos. Diyos.